Gikakurat apan dili pud niini ikatingala sigun sa mamalitay nga sineng lumawig. Ugaling aduna man matud pay pagsaka sa presyo karon sa mga nag-unang palaliton sa merkado publiko sa Jensen. Gumikan sa kanunay na niining pagpamalingki aron nga i-display sa iyang gamayng tindahan, normal na lang nga makariak usab siya. Isip gaapas ra usab kini sa pila lang nga iyang maginansya. Gani sayo pa lang na malingki na kini ug mibungad na kaniya ang kapinjes hangtod 30 nga usbaw sa presyo sa kada kilo sa pipila ka mga gulay ug lamas. Normal naman na sa palengke ning taas mo bu. Sigun sa mga mamaligyaay, usa sa labing nakaapekto sa pagsaka sumala pa sa presyo, mao ang kakulangon sa supply. Ilabi na sa kamatis nga 20 pesos gayud ang gisaka, nga kaning anaa lang sa 30 ang kilo. Hinuon adunay nagpabilin gihapon ang presyo, sama sa Bombay, nga ana sa 130 hangtod 140 pesos ang matag kilo. White onion nga 90 pesos ang kilo. Ingon man luya nga ana sa 75 ang matag kilo. Gamay ang abot, mao nang mahal siya. Pero kung magdagsa, gabarato mangyapon. Karon gamay abi ang harvest nila karon. Ano man gud magpista masong tagdugay ba 5 ka adlaw. Mo nang wala kayo kamatis dito manggugikan ang dagan nga kamatis. Samtang klase sa gulay nga nakita ang adunay pagsaka sa presyo, mao ang talong nga kaning 30 pesos lang ang kilo, karon sa 60 na ang kada kilo. Ang palaya nga kaniadtong 40 pesos lang ang kilo, karon sa 60 na ang kilo. Pipino nga kaning 30, karon ana-ana sa 40 pesos ang matag kilo. Okra nga kaning 40, karon ana-ana sa 70 pesos ang matag kilo. Sa Manday, mga sa Marbil man ginato diri. Kainom man nila, mahal daw ang pasa nila. Mahal nila. Naging sila mahal. Palit gyapon sila, mahal. Paurot na ang tanom, gagmay pang uban. Mga guba ang pitsay nagulod. Mao nga ilan na lang ginapasabot sa mga customer o galing adunay kabag-uan sa presyo. Sa karon dili pa usab nila matumbok kung masundan pa ang pagsaka o pag-ubos sa presyo. Apan gilauman na lang sa mga nahisgutan na dili na kini masundan aron nga makabawi usab sila ug sama sa mga nagapamalit nga sila maka-afford. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Jensen, Brigada News.